Si Jesus hapit na mubiya nining atong ebanghelyo nga gibasa, hapit na siya mubiya siya mga tinun-an in a short while. Nya karon miingon siya kanila nga ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw. Nag-ingon ang Ginoo. Usa mingon siya nga ayaw kamo kabalaka. Ayaw kamo kahadlok, mag-ingon ang Ginoo. Kay siya ang iyang kalinaw ibilin man kanato. So mga kaigsuonan, sa kinabuhi nato sa kalibutan, everyday dunay problema. Everyday dunay hagit. Everyday naatay panginahanglanon. Apan sa atong mga gisagubang sa matag adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo kabalaka. Salig sa Dios, salig kamo kanako. Ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw. So adunay pasalig. Abot ipasabot kanato nga dili ta exempted sa mga kahigwaos dining kalibutan. Dili ta exempted sa mga problema, dili ta exempted sa mga balatian, ug uban pa nga mga nasinati nato dinhi sa kalibutan. Apan dunay assurance ang Ginoo, ingon siya nga ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw. Mo man bitaw nga kita nga mga nagtuo sa Ginoo, kita nga kanunay iyang gisustain sa balaang Eucharistia o sa iyang balaang pulong. Daghan tag problema. Kamo, wa may problema. Naa may problema, di ba? Pero bisag naa may problema, maka-smile malang gihapon mo. Bisag naa may problema, naa man gihapon mo'y kusog nga nakalahutay hangtod karon, hangtod pa sa sunod nga mga tuig mulahutay pa kita. Ngano di ay kinsa may nag-sustain nato, dili ang atong kaugalingong kusog, kundi ang grasya sa Ginoo. Ingon bitaw ta diha sa 2 Corinto kapitulo 12 bersikulo 9, ang gisulat mingon si Lord, my grace is enough for you. So your grace is enough for me. Ingon ta nga ang grasya sa Ginoo enough gyud na para nato, enough to overcome the burdens of life. Apan nga naman nga doon na may uban nga kanang dili makahimo sa paglabang o sa paglatas, dili makahimo sa pag-atubang, maluya man ta. Kay pag-atubang nato sa mga problema sa kinabuhi, maluya na ta, wa pa ganin ta makasugod paglakang, naluya na ta kay pagtan-aw nato, naluya na dayon ta. But the scripture says, ingon si Lord, my grace is enough for you. So kung enough ang grace sa Ginoo nato, makahimo kita pagbuntog sa atong mga giatubang sa kinabuhi. But what makes us sometimes fall? It is our mind. We listen to the dictate of our mind. Ito nga, di na mo kaya, surrender na, give up na, di na mo kaya. No. The grace of God is enough for you and for me. So kung mauni, we rely on the grace of God. Kana bitaw mayon ka nga, Lord, wa na ko'y mahimo. Lord, I cannot carry this. It's so heavy. Lord, I cannot solve it. It's so complicated. Lord, to you I surrender everything. To you I surrender my life. Kanang when we come to 100% reliance on the God's grace, mo na makahimo ta sa paglabang. Ang uban kanato nadaog sa problema, imbes nga kita maoy mulupig sa problema, kita mo'y nadaog. Apan inomdo man nato nga sa kalibutan gyud wa may tawo nga way problema. Kita mang tanan anaa, dagko gagmay. Sometimes maingon ta nga dako na gyud kay akong problema. Pero when we listen to the stories of other people, moingon ka, oh, gamay ra dining akong problema. Unya, kasurindero na ka. Ang uban gani, grabe na kadagkog problema, pero they fight until the end. So nindot nga mamalandong ta, nga
nag-ingon ka nato ang Ginoo, ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo. Una si San Pablo miingon usab, kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. So do not look for a journey without a problem. Do not look for a life without puzzles to solve. Do not look for a life that is so hapsay ang kinabuhi. Kita ra ba magampo minta nga, Lord, kuha ito na akong problema. Lord, ayaw ta ko tagay problema. Lord, in taon maayo unta na, Lord, kana. Mo na itong prayer, no? Pero ingon si San Pablo, kinahanglan muagi kita og daghang mga kalisdanan. Unsa may purpose ni Lord ganung paagihon magyutaan ning kalisdanan. Along the way, ma-realize nato nga ang atong power is never enough, but the grace of God is enough. Mo na nga, as we journey our life here on earth, we rely on God's providence. We rely on God's power. Mo na bitaw nga, batasanon nato kanunay to draw strength from God every day. Mukuha ta, huhugot tayo ng lakas. Kanino? Hindi sa sarili natin, kundi sa Diyos. Muna nga, as we journey, we need food. Muna ang Eucharist is to be celebrated every day because it is the food for our eternal journey. Food for eternal life. Muna nga, katubitong sige og simba, sige og kalawat, sige og ampo, naagigitawag tog extra strength, na ay kusog beyond our natural human strength. Ngano di ay, kay kanang musimba ta, we always connect ourselves to the source of power. Unya, mukalawat ta, we receive the food for our soul, for our journey, for eternal life. Kung mag-ampo ka sa inyong balay, you connect to God yourself. Mao na nga, ang usa ka Kristiyano, kinahanglan nga mag-ampo, musimba, aron nga makahimo kita sa paglabang sa mga suliran sa atong kinabuhi. Kay ang mag-ampo o ang musimba, makadawat man og kusog beyond your own kusog, beyond your own strength. We receive that in the Word of God and in the Holy Eucharist. So mga bisan ka mo, problemado masiguro ko mo, kaya yung mga dagway, klaro maggudoy, problemado mo. Pero, tanawa, bisag na ka na may problema, makahimo pa mo sa pag-smile, makahimo pa mo sa pagkanta sa mga alawiton, kung musimba ta, moapil mo kanta. Nga namang makahimo man ta ana, ingon si Kristo, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw. Kanang kalinaw nga bisag moagi ta og pagsulay, apan misalig kita sa Ginoo nga dili ko pasagdan ni Lord. Mao na nga ang inanak nga pagsalig, maingon kita, dili ko pasagdan ni Lord. Kay dili man ko exempted sa kanang pag-atubang sa inadlaw-adlaw nga mga suliran og mga hagit sa kinabuhi. Apan dili usab ako empty of strength. Nganong dili ka empty? Tungod kay everyday God sustains us by His grace. And the channel of grace ato kanunay nga na-connect sa ato because ang Eucharist is a channel of grace. So when we receive Jesus, we receive full strength. Unya, kung kita mag-ampo, we connect ourselves to Jesus, the source of power. So hinumdumi mga kaigsuunan, kinahanglan mag-ampo o mosimba aron kita makalahutay sa atong panaw nining kalibutanan. Manindog kitang tanan og atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.